Good morning everyone. Good morning. So in my life as a tambok nanay nga buliyagon sa it's a prank. So hi guys. So today is February 28. So guys, mo na jud ang katapusang bulan sa February guys. So welcome March. Hope okay ra. Charot. Hope nga unsay akong mga kuan ma-accomplish and successful. So, mana kong pamahos ilang mga motherhood. So, among sudan kay bulad nami kay guys. Pero, naghinay-hinay lang kong kaon ba kay matusok yung lagos ng hubag. Tungod sa kong ngipon nga, mga daot ba. Sakit kay kagabi gani kay katulog ko lang tako kayo. Sus, pukawon man dito sa ngipon nga sakit. Kaguol. So, it's dulog-dulog na ta guys. Chuke! Hangula ni mo paulahi, oy. Uyo ra ba ng bata, ah? So, ang pinta guys, saka today is Friday. So, hello guys, manyod ko ta. Akong sudan kay sa mga taga-syudad pa kay Bao, pero dire sa Samua kay Balo. Unsay sudan ma, yung Bao, unsay na baho? Unsay na baho ba ito balo dito bao ang kagat yung kaya ritong bao dako kan sagbihon ang kalata guys may gadaw-daaw adara turin mo na niga kuan na sigido to guys so atuan yung tanawon guys ha saging. Inong ag saging guys. Awa. Lami kaayo na. Awa na ite. Oh. Tuplok ka sa. Sumadto ko sa panday. Nagpahimo may og tungtungan ng computer guys. So mao na ilang gihimo guys. So, iyong. Wala kong pitaka. Nawa guys na nami honos mo ani ang ako nice kayo kung kuan computer table kato usa sa kong kauban ang computer kani siya tangan computer monitor hunos-hunos talaga kong bulutangan no ayuhan na kayo ay ilahan ng ibutangan o body pillar bahay please na kaayo pinta na lang kulang ani ang barangay guys kay naay ambulance na siya ambulance guys dayan human naay L3 mo niyang among then nasad may patrol guys pero to sa syudadan nami dako nga dump truck og kanang sa to kanang water tanker Romnick saging guys guys aso-aso pas kainit